Welcome back to our channel. So karon nga video guys, sa magluto ta og saging nga pinaypay. So ayan. Diyan na tong saging. Ato harina nga gibutangan og tubig og food coloring. So nanatay gitak ang mantika. So shout out the eyes ni Carmela Oclaret nga nasa Nueva Ecija ang igagaw. Uli na day. Yan. So nara sila da guys. Mamahaw ta ninyo. Oh. Mamahaw ta kitang buwan. Ang sudan guys na. Wala, wow, sudan guys. Oh, na may nabilin. Siguro ni sudan guys. Oh, na may nabilin. Awa. Dati sa sihanan kabulin. Oh, na nabilin. Pero na inan-unan dari guys. Na inan-unan. Na, ano man be? Sus nga naman ang baby. Na hi. Hi. Kabulitsing magbatang gamay kaon og naglanlan og gatas. Ingan hapon ta sa una guys, manguuta og gatas. Ato hang lanlanon. Og dili gatas Milo. Isa may nakarelate na guys ha. Nga. Kuya pud ni basta bata tanay maglanlan ta og gatas og Milo. So karon guys, nakuha ta og mantika kay dapat agatahang saging nga pinaypay guys. Kanang naidaghag mantika pinalutaw kay ug dili na nimo ikuan masunog imuhang saging wa pa maluto. So mo na. So mo ni amuhang pang-adlaw-adlaw nga income guys dani. Maninda mi og saging. Unja kuan guys. Mo ni amuhang kuhaan og kanang nay ipalit na mo og bugas, ipalit og sidaan sa asang adlaw. Anja malipay po ta danhi guys kay bisag pandemic dapat gihapon ta nga mag-amping. Makalihok-lihok po ta guys, makapaninda ta. Di sa Judatus Manila guys kay dili sila makapangita og ilahang pangkabuhayan dadto kay lockdown kanunay. Anja dili po sila kuan makapangita og sa ilahang pang-adlaw-adlaw kay tungod lagi sa lockdown danhi malipayon ta kay makalihok gihapon ta naatay pagkaon sa pang-adlaw dili ta maghuwat og ayuda sa gobyerno kay natay kaugalingong kuan income. So karon guys niya muna tayo hatong lutuon saging pinaypay atohang mino karon. Snack na karon saging pinaypay. Anja inganhi ibutang ni nato sa kuan. Sa kay ato sang kuanan ha. Guys, ngani atong buhaton kaning saging ibutang nato sa flour nga naay tubig og food color. Ato nang ingan na ha. Anja ato hang pagtuon atong ibutang sa mantika na wala ni guys sadyo na yun siya pero dapat atong mantika guys ha daghan ha mahal po mantika ron guys na luto tag kuan kay dapat ang mulihok ta karon tungod pandemic guys di ta pwede maglingkod-lingkod mangita tag paagi nga makakaon ta grabe pero magamping gihapon ta guys kay ang mga hospital karon sa Bohol guys nangapuno na pud kay pilahay ra ba ning Bohol gagamay ra ning Bohol ja ang mga facilities ug mga hospitals danis Bohol guys igo ra pud mo na mga tao magamping ta kay aron matabangan pud nata ang mga doktor ug mga nurse nga sa ilahang trabaho nga gamay ra ilang mabantayan kay dili na ma-accommodate tanan kung dili ta magamping so dili importante
Dili ta mo gawas ha. Ala, ang pinaka-importante sa tanan guys, magampo tas Ginoo nga hilikay ta sa virus. So, okay na guys. Ato lang balikon unja o para ibali na nato. Guys, kadungog mo ron guys na si Brother Edsel Closas ron guys na o gusto mo makadungog og Word of God kada adlaw na siya sa nasa Facebook page Edsel Closas. Nya na pod siya YouTube channel Brother Edsel Closas guys. So mo na na mo hang kuan guys na kada adlaw, kada buntag maminaw mi na sa Word of God. Wala naman may TV guys na display na naman TV guys. Abay iring. Di po may lahan pag iring kay na itom po. TV po itom. Guba ng TV guys. Duha na ni ka TV guys. Mahal. Wa para ba nabayad guys? Utang. Sus minuko. Naguba na wa pa magbayad. Kay kanilaging babaon ta guys. Lisod ning babaon ta. Naigo si remote gibuno. Dinibang inda dagto. Ag TV may naigo. Isus ginoo sayang as TV. Uy, bis hapit na namang magbayad. Naguba pagajid. So na naman. Kuanay haniman. Asa may problema sa bata? So, simpataan ning. Ani man na pero kay. Hani man ang gikaon day. Hi. Asa nang gikaon nimo? Taong nga gibutang sa inyong unan. Asa nang gikaon? Magikaon ni Hana. So, ano guys? Anjag matinga mo musud sa among bay guys. Sa among bay atubangan ha. Nami alcohol guys, gibitay. Dili na ta dapat malain dani guys kay ba na matas kahimtang karon. Nami alcohol dani guys. Amo ning gibutang guys kay mo adto mig merkado. Ug mugawas mi, makalipat mi og kuan. Alcohol. Mo na amo ning gibutang danhi kay rinig soda magikag merkado. Mag-alcohol mi. Kay nay mga bata, luoy taw ni Palajo. Palajo tas virus. Ang tibo kalibutan kay aron mabalik na tas normal guys. Ya, ani man musud-an yours. Kay ang anak ikaduha guys, ani man musud-an. Ani man musud-an. Oh, yes bata. Kinsa may nakasuway og sudan guys og kanang nay luto gibahugan og kape guys. Luto gibahugan og kape. Ngayon hapon ta sa una guys, bata pa ta. Mabuhay na ta og kape. Oh, tuyo, sudan. Tuyo, kape, ja parisa ni bugina mo sulit na nakadyo guys. Mabusog na ka. Uy, agatahan saging pinaypay wa na nasunog na ni. Nah impas wa pa mabali at ang saging pinaypay. Mamuot po tadanhing atuhang piniritong saging pinaypay guys. Kay kanang ug bantayan nato dugay maluto. Unja og dili bantayan balik ni mo na sunog na naon sana ba ni. Oh. Mo lagi kaning atuhang kahimtang karon. Di na pwede mag sleeping beauty dani kay kailangan tag mo kayod sa atahang pang adlaw-adlaw kay grabe ang virus nga gihatag karon guys sa mga tao. Sa butangan guys. Nakluban na nato guys. So bag-o pa mo sa mohang channel guys, i-click ra man ang subscribe button dana guys. Og kuan kanang na dili na ya katubag o pagkuha na tubag o to dato ja magkaon sa tagas ha magkaon sa kog pamahaw na oh ha dili nga na kay bad na maitok si Brother Edsel kung ang bata bad ang si Papagad maitok ug si Mama Mary ug ang bata bad asa ti ay sus gina yasa wan nam kay sidan guys wan nam ta binag sidan ni guys tuman ko ta danig Day o. tuman po ta danhi ug kuan ba Oy, lang ko kakita. tay asa be wa day makitaan si Yuri di ay Ni ikaw. ano na Ah, sa atin. hani to datus bag Ama da ama.
Muna isod ana mo good good guys. Mamahaw sa tanim nyo. Luto guys. Ay, sudan ni wala may. Wala rabin lang sudan guys. Tuyo na raw to sudan ni. Oy, mau ka? Nansan, baby hair. Uy, kaning baby hair na to ba na? Sus, you know. Bata dyan na tala. Uya, kain jag masunog na. Kuha sa tagluto guys ha. Bini. Oh, why ikaw? Sus, may bataan eh. Na. Oh. Nangahaw tanin nyo guys. Hi. Kabulitsing, anak guys na. Ay. Bunag tuyo. Ansa man? Ako kaya hatag ko isdang ako. Very good. Yan ha, mga taga. Share kay mo ate. Listening uwahin na tamukaan guys. Kaya mapinlang na tagdekat. Sa dekat ni. Pero lami, pining dekat guys. Parisan kape. May kape na hulog na kape. Kay hulog na hulog. Okay. Kaya, wah. Doon mo maghihulog ko ng kape. Wanay ko ang sida. Oy, wa ajo ko nang kuan hoy isda. Yo nam ka na ano ko. Hey. Ana, hoy. Kuha. Bataan ni kuha lagi. Oh, tanawa lagi na. Oh no. Hindi ka mo tuo pag kuan. Naibukog lagi ha. Ningga. Abi. Ito na, palasyo na pala. Ano mo ito? Yes, ning bataan ni. Mag-uo, mamputadan ni. Atok an bata kay na. Machuking ning intag. Jesus, ginawa ko. Uy. Batang gamay pa. Ano man na? Hasa? Ano man na? Asa? Away ikaw? Kita ka lagi sa nila mo? Ayaw dito siya kay Bad na. Aluoy ng bata ka na. Away ka? Kasi away ka siya. Isa din na anak guys. Grabe. Kaya itong tingin guys, maabot silingan. Pika silingan. Nga natin anak, mga bujagon pa ka dyan. Mga badge man taning tulog ng mga bujagon. Wani bukog. Ay, ratang. Natok, ano bata? Wow. Habi ka ko mahal at hindu aning plato na ho. Hindu aning Ano? Fish. Fish ka, fish. aning na ho. Mada. Ito na ha, dapat mahulot ang luto ha. Dapat ni mag-agas kay kuha tayo mga farmers. Gahagi dyan na utanam. Dili na dapat na mag-agas kay. Bakit nag-agas na? Kanang humay, kanang bugas. Bisod lagi gama. Haga. Dugo og singot ang gihatag nila dan hinato para makakaon ta. Ang sina. Saan mo sinina? Butterfly. Kay kuan. Isa man na. Cherry bear. Owl. Ow. Hindi, gibutangan na to. Pa. Kuha siya bigay at ng butangan na. Iyaw siya mag-una guys. Sabi itong butangan. Pagwa. Unsa ako yung kaon. Kasi siya dyan mo guys. Dapat dyan dito mo store dyan. Kung yung atong baba. Siya.
Ani na po na hindi ka ang isda, bukog ni ginoo. Batok, na pagka. Mga bukog na yung mga gipanguan eh. Para na sa iring, ang kuan, manadanon, ang kailangan. Laog na, kaya mga bukog, batok, ka dahil. Down, be. Ginoo ko. Down ba? Kan hagbon ka na na itang tight na ikuan. Nabukog. Nabukog. Daw. Nasa assistant ni Tungod kay Tag Sintran. mao niya nga akong nakita. Ubuan ko sa Ginoo daghang wisdom panalangin pabor para mo tuo mo na imong igagapers. Na. Wala ka be? Ha? Sa alta. Ha? Asa? Asa? That God will continue Aja lagi pakuan-kuan kay. Sudah mana? Kita mana? Tama ni. Ismail. Tuh. Nana. Bisa mani bata na awa. vision Bisa mani bata. to the level of things. Bata ni. Sa. Sus gino. Na. Sus ka bleaching ni bata na. Hai. Nay. Hai. Ya, bata na mo mah. Vlogger na mo bata na mo. Nah. Dai, taklo bisa na dai. Taklo bisa na kay may mga iring. Daghan ka jud iring mi guys. Nah. Serba kita ba mo guys na? Daghan ka jud iring. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Apil pa na sa mga pakanon guys. Kay kanang nga iring. Way mao ni. Mukaon pa sa mga bagtok nga mangatkat sa atahang mga sanina. Jawg na pihas mudong di na makadung ng has kay daghan kag iring. Umawpod na ato pupakanon kay luoy pod. Na kay makatabang mo pa na iring na to. Ug nay mga has ug bagtok dagko. Hey, ano man na be? Ano man na? Kaut man na? Diyan man ang naong na na. Ano man ang naong? Sus, ni bataan eh. Magtiwas sa taong luto dali guys sa atang saging pinaypay kay hapit nating snack balik dyan na natag tag 10 pesos kay para aghalin pwede palit og bugas og sudaan. Awal sabi. Sakit. Og luto sa ta guys. Ha, luto sa ko ha. Saging na to dato ha hindi pinaypay atong giluto karon. Ato ning balihon. Kaya ron maluto ng saging side by side. Na, sabi, ano kay bugat na lupasan na be. Na. Ay, tama ni guys, lain. Dai, wa naman tay papa guys. Wa nay managat. Yung napatos papa na may panagat. Di maglisod usudan. Ang lugas karon duwa naman diha. Ang kakay ta. Ang kamot pero nakakaon. Katulong sa adlaw. Importante makaon ta. Katulong sa adlaw. Salamat gihapon ta kay naiuban. Luwing tan ko dili ka kaon tulo ka kan-anang sa sang adlaw. Isang buusa. Yes. Diyon sang pamagi basta di raman mangawat. Kinana. Sama naon bata lang sa na. Hana. Ay, pagkataw. Ate naghihawas at atahang saging pinaypay guys ha. Anong gikuha guys kay naluto ani. Dali kay ato haning humani mo dali luto ning saging pinaypay. Butangan ni mo og white sugar. Butangan ni white sugar guys at hingan ha. Aron mo pilit ag sugar. Kaya na pa man ni mantika ni gikan gihawas na. Guys. Mo na to ang saging. Be, po. Ngayon hi guys dia. Mani ha. Mani ata ang saging pinaypay. Magkuha na po ta dito kay magluto na po ta.
Muna ito ang saging pinaypay guys. Kuan guys, last na rin natong luto ng saging pinaypay. Ano? Nya di ara, batay. Sa mga be. Dirty na, lapok. Ayan, hane. Ha? Handa. Pagtagaan na rin na sila guys. Ayan. Eating. Hello! Muna yung ate guys. Kaya, mga anak na. Ipagtagaan na silag tagsa. Kada luto na tagaan silag tagsa. Nanay nakalain dada nila sa kung magkuan mag-ihap ko. So, maura to guys. Nahuman ang tagluto sa tagsaging pinaypay. Og nya, medyo magmahurot ni guys. Kaya ron ipayat po na to og bugas og sodaan. So, dahang salamat guys sa pagtanaw. Bye-bye!